nanguha mi og plastic. Charan! Para baligya. Charan! Plastic mo diha. Hi mga langga, this is Joy Kang again, your mama bear. Your angel bear. And welcome back to our channel. So for today's vlog, for today's vlog mga langga is we're so happy kay gi-invite me ni Dr. Hugilon nga mo participate sa ilang coastal cleanup. Basta part siya sa marag projects siya sa ST4, basta something like that. Ako lang i-insert. So muna siya mga langga. So happy kayo me. Kami ang ni-participate sa team langga is si Angel Bear and ako kay si Papa Bear busy. So yes, nanami karon diri sa bye-bye. Humanami og ga-lecture mi ganina din ako i-insert unya ang ga-lecture ni Dr. Hugilon before mi maghimo sa coastal cleanup. So by the way, yes, tura sila. Kasugod na mo pag-intro na mo. So sige, let's do this. Pahigayon ko gamay nga lecture nganong gibuhat nato ning coastal cleanup. So para masabtan yun nato ano pud mi aning gakapoy-kapoy, init, gutom sa yung buntag lami pa ikatulog. Pero ngano man gyud ni. Okay, una sa tanan naa siya sa Presidential Proclamation number 470 series of 2003. Gisignan siya last September 15, 2003. Nga nag-declare nga ang ikatulo nga Domingo sa September, so dapat karong 2020 September 19 unta. Ikatulo nga Domingo sa kada September sa kada tuig mo na siya ang International Coastal Cleanup or ICC Day in observance of the Global Coastal Cleanup Celebration. So since global siya, international, gi-adapt po siya sa Philippines, gihimo siya nga balaod, mandato. Then atua, gasugod siya o 2003 nga maglimpyo ta sa atuang ocean or atong kadagatan, baybayon, mga sapa, magina siya ta importante. Ug ngano man nga magalimpyo man ta sa ato ang dagat nganong gihimo man ni siya nga murag balaod or kada tuig nga buluhaton. Okay, so naa siya diri sa purpose sa coastal cleanup. To remove trash and record information. A beach cleanup is essentially a volunteer activity, di ba? Wala taginan sa gobyerno nga karong adlaw manglimpyo ta dito or di ba kita ray gabuot ato arang kaugalingon nga initiative nga mo suporta aning coastal cleanup sa ato ang mga kalihukan sa atong gobyerno. So voluntary activity siya among concerned citizens. So since gabuhata ani concerned citizen data kapakabana ta sa atong palibot ug sa ato ang panggobyerno nga mga pamalakad dayon ginamang limpyo ta sa atong kadagatan, sa ato ang mga sapa, ato ang mga waterways kay ngano man nga kinahanglan ta manglimpyo. Kinsay makatubag ngano manglimpyo man ta ngano pagilabay na manggud na di po kay takabulog kinsay galabay ana ngano man tang manglimpyo. Ang magkuha ang plastic ay baligya na ng pipe ng Pinas. Oh. Aside from ang plastic, pwede na ito ma-recycle, pwede na ito mapakitaan o income. Unsa pa man siya'y reason, nga nung ang mga plastic, kinahanglang kuwaon nato sa atong mga baybayon. Kay mulutaw Sa sa dagat. kadagatan, o mulutaw siya sa dagat. Or even, naiuban nga sa kadugayon niya nga lutaw-lutaw sa dagat, matundag siya sa ilalom sa dagat. Asa man tagakuha og mga basic food nato Sa dagat. panutan sa dagat. So ang mga
tawag ng mga igutom na sa dagat, mga nato si Granny Bear. Oh, diba? Patinsan eh. Nagsako mga basura sa kasada dito. So, mga langga, yes, humanami dito nga part and diri nami nga part.
your experience? Happy. You're happy. Mura gid na siya. Happy na siya sa tanang sa pagigipang buhay. Oh my God. A few moments later. Multi-purpose kami. Magsihi. Mga sihi. Kita tagwain yan. Oh, diba? Kawa siya sulod. Kita tagwain. Oh. Tiyan. So, nakapanglimpyo pa me. Napaming sudan. Dayo. Yeah. Ang sihi nga kinhason muni Tambal sa kabuhi. is seafoods. About Lamia ay. A few moments later. Langga. Naka si Chasel sa Siquijor New G. Ang apel pag limpyo. Apel pag limpyo. Concerned citizen. Good Samaritan.
ang nahitabong coastal cleanup namo. Kuyog ang SSC STC4ID. Yay! Yes, ito siya. And thank you so much to Dr. Hugilon nga nag-invite namo para mo participate sa coastal cleanup. Thank you so much. And hopefully more activities nga kuyog mo soon. Thank you so much. And yes, kay apil mo po si Granny Bear ato mga langga. And super nag-enjoy me. Kay actually, mujud po na akong ganahan unta nga buhaton sa Team Langga nga nagpaging ana ba para ni Mother Earth. Pero soon. Yes, soon. Real soon. And again, road to 4,000 subscribers na ta mga langga. Please help us nga ma-reach na itong 4 subs. Ma 4,000 natong family before this year will end. And okay na po, di mula pa ta. Basta kayo, 4,000 tapuhon. Yes, mato siya mga langga. Gising, ipang singot me. And also, sa mga bago pa lang diri sa atong YouTube channel, welcome to Team Langga! And sa mga wala pa nakasubscribe, please to subscribe and also tap the notification bell so that you will be notified if we have a new uploaded video. Boom! So, muto siya mga langga. So, yeah, super nag-enjoy kay Mini Angel Bear pamunit og mga plastics, mga diaper sa dagat kanina. And after po dato is kaon, no? Yes, kaon. So, muto siya mga langga. So, I hope you enjoy. Because we're just spreading good vibes and loves to everyone. So, see you again to our next vlog. God bless and please be safe, everyone. Ciao!